Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong sularan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Hingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat sularan. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Dixon. Hingon na pangidaron. Minyo ug may duha mi ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Kay mauwaw kong mailan. Punto legal kining akong sularan. Kabahin kini sa mong sitwasyon sa akong asawa ug mga anak. Makaingon yun ko. Nga lisod kayo ang sitwasyon sa pagpuyo ning doon natay ugangan nga manghilabot. Aron iyang sabtan, sugdon ko atong wa kami magbuwag sa akong asawa. Ingon ini ang mga panghitabo. May niyan ako. May dakong sudan. Maniud to na ta. Ay, dapat sabak mo, kinanas, Dixon. Ha? Mas maayo na magani makadungog siya. Pero may baon na siya. Mama, sa... Nag-away sila si May ug iyang mama. Sila. May, niyan ako. May. Dixon, Oh. Nga naman ka. Unsa may nahitabo? yaw-yaw na sis mama. Kay? Baw na ka. So, diri animal. Kaya makikistorya ko ninyong duha. Unsa man unta nang pakisultihan nimo namo ni May ma? Pagbuwag na lang mo eh. Ha? Dixon, Tempa. Ngano naman sa di ma? Angay pa ba na nimong ipangutanan ng inyong sitwasyon? Suma, naduha na lang ng inyong mga anak. Apan ingon ani lang gihapon ang inyong sitwasyon nga ikay nangita. Nangipon lang gihapon mo namo. Wa ikaw galingong bay og lisod kaayo ang inyong kahimtang. Kay usahay makatrabaho ka, usahay wa. Kay way klaro ng imong trabaho do, on and off. Hay, pastilan. Kung nganong nimo pagid mapunta ang akong anak, nga dako naman unta ni og chance nga maminyo sa lalaking maayo. Kay gwapa ba yan ni? Nimo pagyod nga papunta ni akong anak nga halos maghamoy naman lang mo sa inyong mga todlo sa kalisod. Ma, O, kadili tinood. niya na mabitaw ma. May dana kong sudan. Ganahan magandi ka ni, di ba? Lechon manok. Ah, lechon manok. Panagsalagi na makadaan ng lechon manok. Kaya ubay siguro ang imong pamasahiro, ang imong habal-habal. Ha, pero usahay, labi na og ting-uwan. Wasay mo sakay og habal-habal. Wasad kay kita. O kami nasad si Papa ninyo ang mupagawa sa among kwarta para sa atong konsumo. Maong pagbuwag na lang mong May, oy. Pahawa din sa among panimay. Layas din he. Pakanoon raman sad ka di ay din he. Ma. malayas ka. Gimangita ko mayong trabaho, May. Aron dili na ako i-lockdown sa imong mama. Mangita og trabaho nga, dako-dako ang sweldo. May, mag-antol sa taron na. Kamang kalagyo ta. Tayo ka pala ka. Kuha na tamo sa mga bata pohon, May. Recorded by X Thunder Gaming. Sakit kayong manulti ang ugangan kong babae. Nakaminis dyan ako ba? Wa magod ko'y klarong trabaho adto. Hangtod nga diyang nakatrabaho nako ug masweldo na, nipaulin ako sa among lugar. Kay gimingaw na sab kayo ko sa akong mga anak. Ug natingasab ko, kay dili na nako makontak si May. Unya. May? May, Irene! Ronnie! Asa mo? Niyanas ba pa ninyo, nak? May, ablihi ko, May! Ablihi ko ninyo! May! Kasaba ba? Si May og mga bata, ma. Oy, nahimo na tuod kang tao do, Dixon. Pero, uwahin na do, uwahin ng tanan. Iwa na si May din eh. Ha? Kaya asam na si May og mga bata, ma. Papa
Dixon. Ngano nang gawas mo? Giingnan ba yata mo ayaw mo pang gawas? Panglatoson ta mo ron! Dali mo mga anak! Doon mo ni Papa, dali! Panood mo sa inyong kwarto! Ma, ayaw abuga mga bata, ma. Gusto lang mo doon ako. Ilang kong amahan. Wa sila yamahan nga sama nimo. Human na mo magbuwag sa akong anak. Maong ayaw na pagsamok-samok pa na mo, dine! Ma, may trabaho na ko. May kwarta na ko ikahatag ni May alang sa mga bata. Wa may makinahanglan na ng kwartahan nimo, Dixon. Imo na! Hay na si May, ma, ha? May! Giingnan huwa dinis, May! May! Hila moy! Ako nang gipalargas sa gawas. Tuan na siya sa abroad. Unsa? Maayo dito. Kay maayo na lang makakita tong afam dito. Dili sama ni mga way kang ho. Ma! Gagawal naman yung dawata sa imong ugangan ng imong kwarta. Inom ta. Oh. Tanawa ron. Kita na noy nahubog. Ibuwag minimay sa akong ugangan. Ngil asa lugbatasan na imong ugangan dik sa nawalag kwarta. Bato iya nga gipalarga si Miss Gawas. Kay gusto man siya og dollar. Ha? O ang imong mga anak, gidaog-daog lang niya. Siya layag sogo. Gimo tabang. Sa ko man ka pagitaon si May. Kaya dili ko naman siya makontak. Wa naman sa JFB. Oy. Nagilis man og pangan sa FB si May. Ha? Unsa may FB niya ba? Ha? Unsa? Mayo kay nakontak na siya di kami. Ngan nilarga magkadiyaha nga huwag ka man ang hida ko. Iba baka gusto na kong duaw ng mga bata nga to mga anak. Pero dili mo sugot si mama. Dili ka na pwede mo doon sa mga bata, Dixon. Unsa? Under kayo nga akong asawa siyang inahan. Wa gani siya kabalibad nga gipalarga siya sa gawas aron lang mi malayo mi sa akong asawa. Ug ang dako kong problema kay dili ko kaduaw sa akong mga anak. Sukat sa akong pagbiya sa ila. Wa na gyud ko kagakos pa sa akong mga anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gipalarga sa akong ugangang babae ang akong asawa sa abroad nga wa ko mahibaw. Pwede ba dayang makalarga ang akong asawa nga way pagtugot nako nga kasado man mi? Ikaduhang pangutana. Gibilin sa akong asawa nga among duha ka anak sa akong ugangang babae. Ug dili ko paduawon ug paduolon sa mga bata. Pwede ba guna nga amahan man ko? Ikatulong pangutana. Ang among mga anak nag-edad pa lang og 6 ug 4 anyos. Ug tuwa sa abroad ang akong asawa. Dili ba gud dapat nga ari nako ang mga bata kay amahan man ko? Ikaupat ug katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton aron makuha ko ang akong mga anak? Kay nakabalita man gud ko nga gidagdaog kini sa akong ugangan ug gihimong katabang. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suluran, Dixon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw solo lang sa ako sang tingog ayaw imtaon mo kapuol ang inyong mapaminaw karong adlaw kay ako usa ka abogada ako mo'y muhatag ninyo og tambag tubag kalinawan og mga solusyon anang inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Of course, usahay si Doc inyong mapaminaw pod, no? Kanang say di gyud mag-abot ang schedule guys. Pero naagyod na di gyud pwedeng mopaltos tas ato ang programa. Depende pod no kay kung ang mga pangutana, mga medical nga mga pangutanag, mga suliran, of course. Dr. Rene Obra to the rescue ang ako ang partner. Muy muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutanag problema sa inyong mga suliran o giagian. Pwede gyud
ninyo ipadala guys ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Ato lang yung pasalamatan no? Tanan nga mga naminaw sa ato ang programa pinaagi dito sa ato ang Facebook na agyud na din ha no? Unya i-greet po na ko si Mr. Joseph Pacson sa Linan Department dinha sa Mactan Doctors Hospital nga kusugpod nga maminaw nato og na big thank you sa tanan nga mga mulike ug mo follow nako sa Elaine Tantengco Bathan sa ako ang Facebook account. Atong taguon sa pangalan nga si Dixon ang ato ang letter sender. Wala sad siya musulti kung taga-asa siya pero hingkod ning iyahang pangidaron duha iyahang anak minyo pero kabahin ni sa sitwasyon sa iyahang asawa ug maka-anak kay kabahin gyud ni sa iyahang ugangan nga di gyud niya malikayan nga malain sad gyud siya or nagkalantugi gyud sila unya I think nagkabuwag gyud ni sila sa iyahang asawa tungod niini no unya atong nasinati sa drama nga medyo under gyud kaayo ang iyahang asawa sa iyahang inahan nya wa gani gyud kabalibad no katong gipalarga siya gawas aron magkalagyo gyud siya sumuo gyud ning ilahang kanang punot dulo sa ilahang problema. Unang pangutana in town ni Dixon, gipalarga sa akong ugangang babay ang ako ang asawa sa abroad nga wa ko mahibaw. Pwede ba diin nang makalarga ang akong asawa nga way pagtugot nako nga kasado man mi? Actually, ang ato ang manggumbalaod no nag-ingon nga ang babay pwede gyud mo pursue og maskig unsang career ug unsang pagpanrabaho niya pero dapat dili pud siya contrary to morals, public order, dili pud immoral nga or illegal nga mga trabaho unya dapat gyud unta nay pagtugot sa bana unya kung di mo magkasinabot ang korte mo'y magbuot unsaon ninyo pero diring dapita maskig way balaod ba normal man gyud unta nas manag-asawa bana ug asawa managtiayon magsturyaanay gyud og unsay plano ninyo sa kinabuhi no magsturyaanay mangganita sa atong uyab nga magunsa ka ugma or unsay imong buhaton karong adlaw kana pa bang nagpuyo nagdulog mo unya inyong kaugma taglihok ninyo kaugmaon man gyud ninyo ang inyohang dapat huna-hunaon diha man gyud unta na punta no so di gyud siya normal whether by law or by human nature nga di ka makibaw labi nagnilargas gawas kadako ana nga desisyon sa managtiayon no unya kanang di ka mahibaw di gyud siya normal no pero ako I cannot blame solely ang imuhang ugangan nga gipalarga siya. Imong asawa wa sa ko kasabot ngano wa man mo pahibaw nimo, no? Nga dapat siya gyud unta maski pagipugos siya sa iyahang ginikanan pagpalarga dapat unta siya'y na ay obligasyon mo pahibaw nimo. Ikaduhang pangutana, gibilin sa akong asawa ang among duha ka anak nga sa akong ugangang babae. Ug di ko paduawon o paduulon sa mga bata. Pwede bagod na nga amahan man ko dili gyud pwede. Una sa tanan, minyo man mo ang naay kustodiya. Sa bata ang ginikanan ug dili ang lulo ug lula. Kana nga wa ang mama, anha gid unta sa papa ang kustodiya. Kustodiya meaning anha dapat magpuyo, magdako nimo. Dili pwede. Kana nga maski pagbisita did-an ka, samot, no? Mas naa kay kanang katungod nga mukuha anang bataa o kuhaon nimo nga imo na inana nimo ang kustodiya mas naa kay right ana kana noong pagbisita og pagduaw did-an ka pwede gyud na nato ipaglaban og ireklamo pwede gyud na nato pod i-assert kanang katungod nimo isip amahan kay ikaw ang mas naay labing dakong katungod sa mga bata over the lolo ug lula. Ikatulong pangutana, ang among mga anak nag-edad pa lang og 6 ug 4 anyos. Ang tuwa sa abroad akong asawa, di bagod nga dapat arin ako ang bata kay amahan man ko. Like I said, yes, regardless of their age, the fact nga nawa ang mama, ikaw gyud mo'y mo barog. Isip amahan ug inahan ana nila ug ikaw, like I said, ang mas naay labing dakong katungod
tungod ngadto sa mga bata kay iya man mong gibiyaan, dili raman ikaw ang iyang gibiyaan, hasta mampud ang mga bata. Mangutan na lang yun ko kay wa jud ko nahimutang. Dikson, wa sad baka ka nakasa ngano mga wa man mananghid nimo ang imong asawa niya ni biya, no? Basin sa kaning imuhang suwat ba nakakita man ko, kabasa man ko sa imuhang letter, no, nga ang imong ingon nga di ka paduulon, pero ang ako alang ani nga basin naagyud wa man gud ni nakabutang sa imuhang suwat, no? Ako maninggitan-aw karon wa man gud nakabutang kung unsa gyud ang inyong problema, no? Kung naabagyoy something else, no, nga nakapa-trigger nganong nilakaw, kay di sad gyud siya usual. Paminsar kag tarong, no? Kay basin kung unsa ra po'y pabor nimo mong gisuwat sa ako pero di sad kay ko kato nga wa sad gyud kay nabuhat ngay nganong nilakaw man ba. Pero kung katungod lang pud atong storyahan kana pwede gyud anha nimo. Unsa may akong buhaton mo niyang katapusang pangutana, no, aron makuha ko ang akong mga anak kay nakabalita manggod ko nga gidaog-daog kini sa akong ugangan o gihimong katabang na muyatis na naunsa na ni. Ang apo gihimong katabang sugo-sugoon. Kuha dong adtog DSWD be, no? Wa man ko kibaw sa imong address, so wa ko kibaw asa dapit nga DSWD imong duolon, pero adto palihog sa DSWD, patabang sa tanod ug sa barangay captain, andama ang birth certificate sa mga bata, imong ID pagpamatuod nga ikaw ang amahan ana nila para makuha na nimo ang bata. Ako alang pod nang hinaot ko nga ikaw pod andam pug ka emotionally, financially sa imuhang panimalay ug asa man gani ka nagpuyo karon, andam ka nga makuha nimo ang bata unya mupuyo sila diha nimo. Meaning to say ang imuhang gipuy-an karon paigo mong tulo, ikaw 6 anyos ug 4 para bani, no? So mangandam gyud ka para makuha nimo ang mga bata because you have every right. In kaso dili gani gyud, kihanlan gyud tag abogado matabangan manggihapon ka sa pulis ug sa DSWD ana dihan dapita. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.